Konsehal sa Dakbayan Sugbo nangayog inventory sa nasakmit nga mga drugas sa kapulisan ug PDEA nunod sa isyu sa recycle nga drugas. Gikwestiyon ni Konsehal Antonio Cuenco kung nganong dili dayon mapatuman ang destruction sa mga illegal nga drugas nga unta nalatid man kini sa balaod sud sa 72 oras gub-on ang mga kontrabando. Alang kaniya dili na kinahanglan pa nga maghuwat og court order alon dili na kini ma-recycle samtang gipadayag sa Direktor Wardy Hitalia sa PDEA 7 nga bukas sila alang sa awhag sa konsehal apan kinahanglan dunay clearance sa ilang uluhang buhatan. Gipaniguro sa PDEA nga dili mahilabtan ang 20 kilos nga shabu nga ilang nasakmit nga gitago karon sa ilang vault. Nihangyo ang City Council sa Dakbayan Sugbo pinaagi sa kong diskurso ngadtong Martes nga miagi sa paghatag og inventory. Inventory aron may bawta. Hain ani. O sa gidaghanon. O pilay kantidad ini. Order sa destruction, pasabot na lang day, katong drug seized should be distracted even before the start of the trial. So, inaantay namin yung court order, no, na nagsasabi na i-destroy na itong mga ating confiscated items, no. So usually yun nga pag sinabi ng court na i-destroy nito, dun pa lang nag-act ang PDEA for the destruction.